157 na ang patay sa Bohol, samtang 281 ang Samaran. 22 ang missing, sukad na itabo ang Linog. Fault line nga nadiskubrihan sa Sugbog, Ikabalakan. Mga silingan nga isla sa Negros o Bohol na igo na sa epicenter sa Linog. Ang Cebu, wapa. Kanunay nga pag-istorya sa kulbahinam nga kasinatian, makahupay sa tibatik nga kakuyaw gumikan sa Linog. Fort San Pedro gisiradan, delikado nga mahugno sa dugang aftershock. Kapulisan sa rehiyon gibutang ubos sa red alert. Mga police stations nangaguba. Mayong hapon, Sugbo, Kabisayaan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ining atong Sibya. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, padayong nanuktok sa atong mga kasing-kasing ang atong mga kaigsuonan nga bulanon. Kinsa grabe kayong naapektuhan sa Linog ni atong Martes. Ang ilang dinalian kayong paginahanglan karon pagkaon og tubig. Ang DPWH, Frank, mipasalig na nga dalion og ayo ang mga nangagubang karsada ug taytayan aron masud na ang mga isolated areas sa maong lalawigan aron dali na unyang matud ang mga hinabang. Sa labing wahing tala sa mga otoridad, dula na sa 200 ang nangamatay sa maong katalagman. Jinky Barrio, Suginlini. Sa gipahigayong press briefing sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, ilang gipahibaw nga sa 21 ka mga lungsod sa lalawigan sa Bohol, duha ang nakasinati sa mas dakong danyos, kini ang lungsod sa Maribohok ug Luon. Nagnihit na sab ang supply sa pagkaon ug tubig. Ang duha ka mga lungsod human maguba ang Abatan Bridge nga mo'y nagsumpay sa lungsod sa Cortes ug Maribohok. Tanang aspeto kay consequence management, dili lang ingon nga pag-assessment sa damages but as well as assessment on the needs requirement. So murang tawag na to nga rapid assessment, no? Dili lang ang katong mga nagubaan but as well as on-site pang kinahanglanon. Gipasalig sab sa DPWH nga ilang dalion ang pag-ayos sa mga nangaguba nga dalan sa national highways, ilabi na ang mga naputol nga taytayan. Mutabang sab ang mga mining companies gikan sa Visayas ug Mindanao sa pag-ugkat sa mga patayng lawas nga natabunan sa nahugno nga simbahan sa Luon. Mopadasab ang ASEAN Coordinating Center for Humanitarian Assistance nga gilangkuban sa napulo ka mga nasod ug 250 ka mga family tents nga mo'y temporaryong puy-anan sa mga napektuhan sa Linog. So nag-charter na po kami ng aeroplano. Galing yung aeroplano sa warehouse namin in Malaysia. 250 tents ang ipadala namin at 250 family kits ang initial na tulong. At sa pagkutlo ning balita, 157 na ang patay samtang 281 na ang samaran ug 22 ang gipangita pa. Jinky Bargil, News 5. Mga international organizations mipasalig nga muhatag og hinabang pinansyal sa Pilipinas alang sa mga lugar nga daot sa dahimo sa Linog. Muhatag usab og ayudang pinansyal nga tag 5,000 pesos ang National Housing Authority ngadto sa mga apektado sa hitabo. Juliet Hainar, Suginlimi. Assessment teams gikan sa ASEAN misaad og ayuda sa duha ka probinsya human nila nakita ang kadaot nga nahimo sa Linog. May pasalig na usab og tabang ang USAID kun United States Agency for International Development. Kini human nanawagan ang Pilipinas og tabang tungod sa nahitabong Linog niadtong Martes. Ang tanang mga ayuda gikan sa gawas sa nasod ang ipaagi sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang NDRRMC ang gitahasan nga muhatag niini sa mga apektadong lugar sa Kabisayan. At po natin kay being the national focal point for disaster risk reduction and management sa Philippines. Wala siya SOP na niya. Ipaagi sa Kapitolyo ang ihatag nga ayuda gikan sa NHA. Ang kwarta mo ay ipalit og mga reconstruction material sa mga apektadong pamilya. Gitahasan ang kagamahanan sa lalawigan nga mo'y mulista sa mga beneficiary sa maong ayuda. Gawas sa ipanghatag nga kwarta sa NHA, bisitahon usab sa Pag-ibig Fund ang mga lugar nga labing apektado sa Linog aron pag-process sa loan sa ilang mga miyembro. Mahimong makaloan og up to 80% sa ilang total contribution ang mga miyembro. Kini magtangag lang sa 5% nga interest. So 5,000 pesos per family. So we will be basing on the
on the listing, bali official list coming from them, from the LGUs. We will come back as soon as the documents, application forms are intact for us to process, and we may deliver the checks to them thereafter. Julie Taynor, News 5. Samtang dinhi sa Sugbo, inanay na nga nabalik sa normal ang operasyon sa mga patigayon ug mga opisina sa gobyerno. Apan ang City Hall, wa gyapoy kumpiyansa. Giauhag sa dila ang pag-hire og pribadong ininyero aron ma-inspection ang mga private buildings. Andrea Patenia, Suginlimi. Balik normal na ang operasyon sa kadaghanan sa mga kompanya sa syudad sa Sugbo. Kung kagahapon, wa usa pasudla ang mga trabahante sa ilang mga opisina, karon gipatrabaho na sila dayon. Ang mga malls, mi-resume na sa ilang regular store hours, apan ang department store sa SM, sirado gihapon human nangayabo ang ilang mga baligya. Ang mga service providers ng mga kompanya nangabli na sama sa MCWD ug PhilHealth, apan sa ground floor lang usa gipahigayon tanan nilang public transactions. Sa Cebu City Hall, gipatrabaho na unta ang mga empleyado apan human na sinati ang kusog nga aftershock nang gawa silang tanan ug sa Plaza Sugbo na lang usa gipwesto ang mga trabahante. Aduna say hotels nga padayong nanira aron ayuhon ang damage sa ilang mga kwarto. Mato ni Cebu City Engineer Kenneth Enriquez, kadaghanan sa mga infrastruktura nga ilang giinspeksyon, superficial lang ang mga liki, mao nga mahimo na silang mo-operate apan aduna sila'y pahimangno. And then for all the owners pud karon nga kabantay mo ani sa when we walk at the walk sa dalan sa downtown, di ba na yung mga debris, they are also urged to remove na katong mga parapets nga about to fall. Although karon ato nang i-cordon, ako pa nang ipa-cordon pag yung tarong karon sa disaster and mabutangan ako og warning sign yun nga keep distance lang kay ang mga tao ba. Samtang tungod kay ilang kuban lang ug kapin 20 ka mga engineers ang manpower sa City Hall, hangyo nila sa mga pribadong kompanya nga wa pa nabisita sa city engineers sa pag-hire na lang ug kaugalingong inspectors. Ang for private, naamang guna sila ilang own structural nga engineers gun nga mo ay nag-design sa ilang building. So mas maayo sila gyud ang maka-certify. Ang MCWD ni pahimangno usab sa publiko sa pagtan-aw sa ilang water pipes tungod kay kung nang liki kini o nga putol tungod sa linog, delikadong ma-contaminate ang ilang water supply ug musaka sab ang ilang water bill. Kato ilang mga linya after the water meter, ila hatong i-check for high consumption. So, one way of checking it is i-close ang tanan nilang faucet and then itan-aw ang ilang water meter. Kay wa ta kay balo labi nag-submerge ang ilahang mga water lines basi nabuak or naputol to. Matud sa MCWD, libre ilang water sample testing ug kadtong mo-avail niini, mutawag lang sa 344-4384. Andrea Patenia, News 5. Sud na sa duha ka gabi nga wa mga tug sa ilang panimay ang pipila ka mga Sugbuanon tungod sa kahadlok sa mga aftershocks nga mahitabo matag karon ug unya. Nahimo nilang katulganan ang Cebu City Sports Center, mga Center Island sa dagkong kadalanan ug mga plaza. Ray Pasaporte, Suginlimi. Pasado alas 9 kagabi idunay na mauli sa ilang panimay ug duna say nanud samtang nagsipit og hanig aron maoy kahigdaan. Dunay nangatug na. Apan pipila ka mga inahan nagtikaw-tikaw pa aron masiguro nga makatug og tarong ang ilang mga anak. Bisan sa kalisod sa sitwasyon ug walay tarong tulog, mas gipili nilang matug dinhi hangtod nga mawa ang mga aftershocks. Digit matukib ang akong gibati sa kakulba lang kakuyaw. Kay kaning linogod, di na ikapanganti. Gisuhid na mo ang ubang tent sa sports center. Dinhi among nasayran nga duna pa di ay wa makapanihapon. Iring di ay nga naglingi-lingi pa una ni Dol ining paklunch ug dayong kaon. Dinhi sa Dan Imus na busy kining usa ka pastor sa pagsuwat og notes kalabot sa seminar nga iyang giapilan. Ining ilang minivan, gipakatug ang upat ka buwang anak uban sa maguwang niini. Mas maniguro nga are diri dapita kay kung magkinaunsa safety rapod kay sa per area wa gihapon misalig ang ubang mga residente nga mamalik sa ilang panimay. Dunay nakamata sa subling pag-uyog sa yuta. Adlok sa kuy kanang uyog kay nga ko yung makalitan kong ambak. Ray Pasaporte, News 5.